Handumanan sa usa ka bayot. Ding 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 ding. Ang usa ka adlaw niabot og nilabay nga panahon naay usa ka milagrong niabot gikan sa langit paingon sa yuta ug hangtod sa dagat. Mao kini ang hulagway sa kalibutanon pamaagi. Mao kini ang gitugot nga pag-ingon. Handumanan sa usa ka bayot. Oh, baka na? Ana ba?